Oy boss, may buntag boss, may buntag kining hangyo lang tana ko karon sa inyo boss ba. Kanang kinasing-kasing bitaw boss nga pagpili boss ba. Kay kabalo ba mo boss nga hapit na ba yang kuan boss kining hapit na ba yang kuan o kabalo na ka. Unya kabalo na biya ka kung sa imong gidaganan. Papakakabalo. Pagkakap. Pagkakap. Kag basta kay pagkakap kalimti boss ha. No? Di ba boss? Kining lain pa ato boss. Kining pila na makatao ang ning ani diri sa inyo. Upat na kabuok. Upat. Nya pila pod lang hatag. Ha? 20? 50? 100? 200? Sus ka ginagmay. Kanay lang mga hinatagan gagmaya kaya na boss. Uy. Matay ka ng 20 unsa may palit nimo anak kana 50. Isa ka kilong bugas. Sus kagamay ka ayo. Nya kining 100. Arang-arang ang 100 kay kuan man. O makapalit nag isa ka kilong bugas nya. Di na tungas kilo nga ginamos. Nya 200. Ay nakapalit na kag noodles anak. Ug tinapa nya bugas 2 kilo. Ay fights na. Pero kana boss, gagmay ra kayo na eh. Gagmay ra kayo nang hinatagana. Nya pila sila katuig mo tungtong. 3 katuig. Diri mo sa kuha boss. Pagkakap. Sis, wala na biya ka. Ayaw kalimti. Pagkakap. No? Pila ka buk diri? Upat. Mo to? 200. 50, 100. 200. Pagkagagmay silang hinatagan. Ako'y pili boss. Tanan kalingawan akong ihatag sa inyo. Adlaw-adlaw magdiskuta. Sos, basta ako'y magdaog. Tanan mga hinabang. Abot taman. Abot sa inyo diri ipaabot na ko. Sus, why problema? Tanan mga problema sa inyo, duulang masakuha. Dali ra ko maduulan. Kunya din ako maglangan. Pila ganito? Inyo adri? Pila mo kabuk? Ha? Napulo mo kabuk diri? Gamay kaya anak eh. Gamay ra kay na. Ay sa budget na nato, eh. So sa napulo mo, kaya tag sa libo man akong hatag. Kuan? 1,000, 10,000. Wow! 10,000. Basta kay sekreto, siguro harap ko sa imong pamilya diha. Ay lagi mong kaproblema pag ako'y mo daog. Na, tanan, namang kalingawan. Adlaw-adlaw lagi ta mag-disco. Ay sus, maura man kaninyong gusto. Ay sus, may problema sa ko. Basta kay, siguro ko niyo karon. Kabalo na kakanus Nya. Sa kalibo, so at 10,000. Napulo mo kabok. Yapta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, napulo mo kabok kabok 3. Sekreto na to niya. Ay, nagsaba diha. Sekreto na to. Kaya basi mo kahiring. Mahiringan ko sa kalaban ako. Ay, nagsaba. Basta mo na akong hinatagan. Dili ni, pamilyar rin ato ka ng sekreto na ni siya. Kaya basta hindi makakita. Nyam ato na ko. No, salamat kayo, salamat.